O LV. Kuan siya guys, mura may pagkapurol. Ay pagkapurol nga ba? Denim. O denim o purol guys, kalsones. No? Na tanawa. Denim bag ito. Cute di siya guys, ako top grade bag no. Awa. Cute siya. Pwede handbag ra ni siya og shoulder bag, mas cute. Look at cute oy. Siya. Pero wa siya zipper, nito sulod. 599 ra. 5. Hello guys. Hello. Okay, so bag. Top grade bag guys, bag na pud ka no. Bag. Guys, ako naman ina-translate atong Italian ang bag guys. Nya kay nahanam po nangutana guys kung sa daw na ang bag sa Italian. Ato nang i-translate og balik no. Kung unsa na ang bag, unsa na siya ang kanang handbag ato po ni-translate guys og kanang shoulder bag no. Ato na i-complete. Ato na i-translate. Pero before na to na-translate, ay mamaligya sa ko guys. Pakita na ko ninyo guys ha. Top grade bag. Na ni box oh. Oh, na box niya na pa siya receipt. Mo ni ang box guwapa kay guys. Oh. Nan. Pakita na ko ninyo guys. Napod siya pouch. Dira. Ang sulod sa pouch. Taran, mo ni siya nga bag guys. Oh, LV. Kuan siya guys, mura may pagkapurol. Ay pagkapurol nga ba? Denim. O denim o purol guys, kalsones. No? Na tanawa. Denim bag ito. Cute di siya guys, ako ipakita ninyo ha. Denim bag. Pero LV siya guys, no? LV. Cute ba ay? Pwede siya makuan, handbag. Oh. Pwede ma-handbag. Pwede ma-shoulder bag. Yan, adjust. Shoulder bag. Anak mo. Na. Pwede po siya ma-sling. 3-in-1, no? 3-in-1 siya. Barato ra kani guys. Unya, na siya box. Na box, oh. Box, din. Receipt o kuan. Kani. Pouch. Oh, ano siya. Guys, kung i-pick up ninyo, tigaan mo og 10% discount, no? Kung magpa-deliver mo, San Carlos area, free delivery ra. 799 ra din siya, guys. Barato ra kay top grade man ni siya, guys. Ligon nga bag ba. Cute kay siya, oh. 799 ra, guys. Sa mga lagyo, inyo lang shipping fee, no? Pwede po kuan ka ng sa mga resellers price na ay 25% discount pero 1,000 up lang, no? Ang pwede ninyo i-purchase para maka-avail mo sa 25% discount. Okay ni guys. Naputay ko andri guys, coach. Tira oh. Na with box yapon. With box, pouch o kuan. Receipt for yapon guys. Wow, ka nice. Tira guys, nindot siya. Nindot po din siya guys. Na tira na pouch. Na receipt. Uy, mo ni yung receipt. Mga dala ni siya guys. Kani siya tag 749. 749 na rin siya guys. Top grade bag no. Awa. Look siya. Pwede handbag ra ni siya og shoulder bag. Mas cute. Look at cute. Uy. Na. 749 ni siya guys. 749 ra. Pick up ninyo kay 10% discount sa mga retail ba. Kung mo resell ka 25% discount, 1,000 up lang inyong ordero no. Oh, sa mga lagyo inyong shipping fee sa mga taga San Carlos, kung mo resell ka pick up lang 25% discount. Magpa-deliver mo diri San Carlos area ra, free delivery. I-PM ko pero walay discount. Okay. Napod tayo mga kuandri guys oh. Kanang ari. Chloe bag, shoulder bag or tote bag ng guro ni. Na. Yara oh. Cute siya. Pero wala din siya box ha. Magkuandra pouch o plastic lang oh. Tanawa. Quality ni siya baga. Hindi kayo siya guys, baga. Nya barato ra ni siya. Hindi kayo siya ay. Kabalo mo pila ni siya guys. Oh, dako kay siya. Pero wa siya zipper, nito si sulod. 599 ra. 599 porting lig-una. Nya pwede malabhan. Na, pwede ni siya malabhan guys. Napod siya black color. 599 nya i-pick up ninyo 10% discount. Ano siya ang price? Yarang black. Hindi ko lang black. Diyan siya klase brown o kuan. Black. Ang iharag ko kanang kuan, murag line nani ba? Na dira o black o. Duha klase Chloe. Hindi siya daghan masulod. Wala siya murag tote bag ba. Wala lang siya kuan zipper. Oh. Pero nindot kay ligon kayo. Pwede malabhan. 599 ra ni siya guys, 599 i-PM ko kaning account guys. Kay dito ko na maligya, dito ko nag-post no. Kung order mo. Okay guys, suman ako pamaligya guys no, mga bag guys. Ipakita na nako ninyo guys. Ato na i-transit sa Italian kung saan na ang bag no. Ang bag sa Italian guys kay borsa. Gitawag daw na og borsa guys, borsa.
Mao to siya guys ha, borsa, ang bag sa Italian. Unya ang kanang kuan siya guys, kanang handbag. I-translate na no. Ang handbag kuno guys kay borsa a mano. Mao to siya guys, borsa a mano. Mao na siyang Italian sa handbag ha. Unya ang katong kuan, shoulder bag. O kanang shoulder bag guys. Ato po i-translate no. Ang shoulder bag sa Italian kay borsa a tracolla. Borsa at tracolla. Oh, mao to siya guys ang shoulder bag sa Italia. Diri dalang ko tabong video. Thank you for watching. Bye. Ciao.